Nakahibalo ba mo kinsay amahan sa balay ni Huda? Si Jacob. Dili si Pedro ang amahan sa balay ni Huda. Kanang amahan sa balay ni Huda, si Jacob na. Nga maoy nibalik nga nagdala sa ngalan nga Israel. Nga si Jesus gipadala sa Ehipto, aron matuman ang giingon, tawgon ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Nawa ha? Tanaw na to na karon. Tanawan ninyo diri sa Oseas 11:1. Sa bata pa si Israel, nan siya gihigugma ko. Unsa kuno to? Sa bata pa si Israel, nan siya gihigugma ko, gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Kinsa ning anak nga lalaki? Exodo kapitulo 4 bersikulo 22. Si Israel ang iyang panganay, ang anak nga lalaki. Itong basahon sa Exodo 4:22. Aron masabot na to. Nga way hugos-pukos, way lipat-lipat. Lisod man yung lipat-lipat, God. Kay makalibat mo na. Og magaingon ka kang paraon. Si Jehovah nag-ingon niini, ang Israel, akong anak nga lalaki, akong panganay. Kinsa day si Israel? Anak nga lalaki. So dito sa Oseas 11:1, sa bata pa si Israel, nan siya gihigugma ko, gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. So kinsa ning anak nga lalaki? Si Israel. Kinsa si Israel? Si Jacob. Atong basahon sa Genesis 32. Dara. Og siya nangutana kaniya, kinsay imong ngalan? Og mitubag siya, si Jacob. Og siya miingon, dili ka na pagahinganlan nga Jacob, kundili si Israel. Kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao, og nakabuntog ka. That's why kanang Jacob ug Israel usara. Matod pa ni Alabado, ay kana si Israel dili na tao, nasod na. Dibitir. Si Israel dili na tao, nasod na, Kanaan, dibitir. Purti ng brayta nila, dibitir. No? Motoy dibitir. Kanang Israel, mauna si Jacob. Kung si Jacob, tao si Israel. Mao nga, diha sa 11:1 sa Oseas, si Israel o si Jacob usara di ay, nagiingon, tawgon ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto, kanada ay si Israel, mauna si Jacob, ug mao kana ang giingon nga, tawgon gikan sa Ehipto nga anak niyang lalaki. Karon, sa pagkataon ni Jesus, unsa may nahitabo? Gipadala si Jesus sa Ehipto. Dili kay ang Dios nahadlok ni Herodes nga di niya kaya protektahan si Jesus basin mapatay. Kung dili day ang tumong og tuyo nganong gipadala to aron matuman ang gitagna sa mga propeta, tawgon ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. So kinsay katumanan ato? Si Hesukristo. Sa ato pa ang nag-rule as Jacob, as Israel, mao si Hesukristo. Mo nay utok nga tinuod. Dili hugos-pukos. Ang tagna nga giingon nga, tawgon ko nga akong anak nga lalaki, si Jesus ang nahimong katumanan. Basahon na to.
2:15 sa Matthew. Ano nga, tataka lang ning mga tawhana o yama-yama ba, marag pertimbrayta kayo. O nya, manghagit silag debate. Hagit debate. O nya, di man lagi mo sukol. Wa man tanisibog og debate. Wa man mo'y katungo din ha. Kay di man kamoy tag-iya ang inyuhang pagtulunan. Ha? Tuwa may inyong labaw, tuwa Santo Papa dito, papirmahe sa inyong Santo Popoy. Bihagay ta og simbahan. Guwapo kini akong simbahan, oh. Hutdanay. Ina na ba? Papirmahan na tos presidente ang atong tima, atong ihatag, atong pabuhatan og notary, ipanotary na to as legal agreement nga kung naay mapil din na to, di na magsangyaw sa Pilipinas, mupahawa nas pagmuundang nas pagsangyaw, isurrender ang lisensya, o nya sila na tag-iya sa simbahan, bahala na tong mga tao ng uban nilag dili. Mao na'y debate nga Tinoo, dili tong binurong binugoy. Mao na'y among hamo, mao na'y among dawat. Imbalibad si Alabado. Ngano man, bisag tumoy sa sin sa ilang simbahan, si Alabado way gikatampo. Ha? Bisan na lang gani tingali kani mga pitdipinder Katolik. Bisan na lang tingali og murag usa ka tulo nga pintal sa ilang simbahan wa ginay gikatampo. Wa ginay gikaamot dito sa isa na lang katulo. Unang wa mo'y katungod sa inyong simbahan. Dili sama sa moa kami tag-iya. Ingon dayon sila, kanang inyong simbahan tinukod og tao. Ang ila. Unsay gatukod nila, ingon dayon sila, ang among simbahan tinukod ni Jesucristo. Unya si Jesucristo dili tao? Kung si Jesucristo man ugali ang nagtukod sa iyong simbahan, unsa man si Jesucristo? Aliwas? Alipante? Mananap? Tao. Ug imong basahon sa Juan, tao gyud si Jesucristo. Unsa man mga utukas mga tao? Purti mang brayta ni ilang debiter? Purti brayta ilang debiter. Dili lang inyong simbahan tinuod. Kanang inyong sikta, kanang inyong pundok, sulputra. Kami ang tinuod, kay kanang inyohang pundok, tinukod rag tao. Ang amo tinukod ni Jesucristo. Si Jesus ang nagtukod sa mong simbahan. Nya dili day tao si Jesus. Kulang ang ilang panabot. Dili sila mutuo sa atua kay tinukod og tao. Pero nituo pud si tinukod og tao, unya ang gatukod sa ilang simbahan si Jesus dili day tao. Tao gihapon. Sinugo na nabisto lang nimo nga sinugo si Jesucristo tungod sa Biblia. Mituo ka karon nga si Jesucristo tao nga sinugo kay naanay Biblia. Pero kung ibalik nimo sa unang panahon, sa wala pa ning daang tugon, ibalik nimo sa kahimtang sa mga Israelitas, kinsa ba nila ang hintuo nga si Jesus sinugo? Wala. Bisan ang mga apostoles, finally, walay nabilin sa isa ka buok.